Usas mga punto nga gihisgutan karon nga nindot sa pamalandungan kining hugaw. Hugaw ba? Unsa nang hugaw sa English? Dirty. Mingon din ang mga maestra, ayaw mo ana kay dirty na. Ana. Nya kasagaran gid nato ang atong concern sa dirty or hugaw. Likayan nato ang hugaw nga mosulod sa atong lawas. Mo dunay kasagaran gid nato, ayaw ana pagkaon kay hugaw na ana. Mo na magtap-tap ta karon kay ang atong hangin dirty. Ana, likay nga ang dirt musod nimo. Anag alcohol aron ang dirt di musod nimo. No? Panabon gyud, panglimpyo aron ang dirt di musod nimo. Mao gini ang atong normal nga paradigm isip mga tao. Ang hugaw ayaw pasudlan nimo. Pero si Kristo lahi. Ingsa pasudla tanan, bisa kung sa panakahugaw. Pasudla. Pero ang bantay basig na ay mugawas nimong hugaw kana mo'y likay. Naman kasabot mo ani. Lahi kay Kristo no? Pasudla ang tanang hugaw sa imong lawas. Okay na. Pero bantay na way hugaw nga mugawas gikas imong lawas kay ang tinuod gyud nga makahugaw nato matud pa ni Kristo. Ang tinuod yung makahugaw sa tao kana yung mugawas nga hugaw gikan niya. The dirty words, dirty mind, dirty actions. Kumusta man mo ron sa may inyong gilikayan nga hugaw? Musulod o mugawas? Mugawas. Tutok lang muna ko. Parihata, ang musulod. Ang musulod yun. Muna panglimpyo yung mayo, panglimpyo yung paraway musulod na hugaw. Pero ang limpiada kayo, ang limpiado kayo, libakiro kayo, masinahon kayo, malawayon kayo, porti tinoong limpyuha, pero nagkinabitay, naa ang tanang kaulag, naa ang pagkorupsyon, pangilad, pangawat, pamakak, pero limpyo kayo. Magdadaapaw ka ng naang sanitizer, ini-count, ana dayon, ana una pamukaon, hasta gud ini kalawat, ana kay hugaw niya ni ang stiyas, o di tayo. Kanang ang ato yung likayan ang musud yun, pero karon sugdanan ni nato ha, sugdanan ni nato, sundo nato ang cleanliness ni Kristo. Unsa may iyang cleanliness? Likay gyud nga naay hugaw nga mugawas nimo. Huna-huna pulong og buhat, likay gid na kay mao gid na makahugaw nato. Mao sa na check upon sa Ginoo. Mao na yang check upon ang hugaw nga mugawas nato. Na magihugaw. Pero ayaw na lang naglikay ang musulod. Susugod karon hanggapan ang tanang COVID. Kanang tanang COVID hanggapan na. Kay wa ra ginay kaso para sa Ginoo. Pero likay ang tanang chismis, kanang linibakay, kanang tanang laway, kanang mga porn likay na siya. Ang pagpaambit aning mga puho nga laway, labi na gyud mga manag-uyab, ayaw mo pagsigig hisgot ang mga laway ngadto sa imong uyab. Ayaw mo pagsigig hatag ang mga video ninyo na hapit wa na mo'y gisulob na dito mo ga-shower, hala video niya ipadas uyab. Naghigda-sigdaanan, hala video, selfie, padas uyab. Pare mo man sa mapadad ipan mo. Basi sa maapil big pada. Masipiat ba ingon, oy, Miss Roted man pader. Ingon din pare, pwede permihon. Basi ba? Kana likay na. Kana bitang sininghagay, kanang imong balikas, kanang imong singhag, likay na kay hugaw kay na. Kanang sige nimong panungloan ang imong bana, panungloan ang imong ugangan. Singhag ang imong asawa. Kana likay na. Siging libak ang imong kaubas trabaho. Libak ang pare, likay na. I-post pa nimo ang pare sa Facebook, likay na. Kay hugaw kay nastanan. Para sa Ginoo mo na pinakahugaw gyud. Labi na gyud kon makadaot na gyud sa kuan sa tao. Kinabuhi apil na ng pagsuyop. Hugaw gyud na siya, labi na imong i-share ang imong kwarta aron na gyud makasuyop og kining kasina. Kasina ba? Na bitang siging sunod-sunod. Tungod lang kay ni gwapa siya, kay ni blan ang buhok, imo sang ipablan imong buhok. Kasina man na. Tungod lang kay nindot sa tan-awon, kay baga kay siya kilay, kay iyang gikiskisan, iyang gibadlisan, baga kay tan-awon, imo sang kiskisan imong kilay. Kasina man na siya. Nindot tanawon ilang balay kay gibag-o ang pintal, nangutang sa gyud ka, nagloan gyud ka para lang ipintal sa inyong balay, dalisod na ra ba hinuong kag bayad. Kasina man na, nalikayan na nato kay hugaw day kay na siya. Maigsuon sa unang pagbasa, lapok ang gigamit sa Ginoo aron himuon ta. Mao ni ang kaning second account sa creation gitawag para nako ni mura ni siya specific ba, the specific action. Kaysa first account sa creation, igora man sa ingon atong himuon ang tao. Nya nahimo dayon ang tao, babae ug lalaki. Karon gibutangag specifics, lapok di ay ang gigamit sa Ginoo nato. Gadua-dua dito ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Insya hapak-hapak sila lapok kayo. Puk pilit dire ana ingon sang Espiritu Santo. Labiha sa nimo ay hapak sa nyag lapok dito. Himuon na lang kani natong tao. Amo to ilang gihimo nga tao. Ako sa nang version pero di na tinuod. Kanilang gud nganto wala ni mapanagahaplan ni. Pero naa day specifics. Unya
Tanawa ha, gihimo ang tao gikan sa lapok. Unsa man ang lapok? Limpyo, hugaw. Purting hugaw, ato ginang paphaon. Sa atong mata, hugaw. Pero sa Ginoo, pwede di ay himuon na image and likeness of God ang hugaw. Nindutan no? Ang image and likeness of God gikan sa lapok. Nilingian na imong tupad. Tingna, lapok ra ka day. Lapok ra ka. Brad, lapok ra ka, Brad. Namin mo sa baho sa tuwing brad, ikaw utro sa ka. Lapok sa ka. Ano na, ay nalagara-gara niya kay lapok ra ka. No? Ayabot sa inyong balay karon, kanang nangatog dito, punghongi, mata na diha lapok. Niya kanang dagko kay kaon, nga hapit di mundang, nahot doon yung tanang pagkaon, di nakabinlan. Hingka, suga sa mukhaon ng lapuka. Pero timan nga ang lapok, gihimong image and likeness of God. No, kanay kanindot. Kunya na pag ikaduhang gihimo ang Ginoo, gibutang pag yun sa tanaman sa Eden, kanang gitawag na tog paraiso. Gipaambit dayon sa Ginoo ang iyang kalipay, ang iyang himaya ngadto sa mga lapok. Ano na siya? Nya karon, kumusta man? Naapa ninyo ang kalipay nga Dios nun? Kay sa Eden God, way kamatayon, way kaguol dito. Naapa na ron ninyo? O, tubag. Ang kamatayon palanggaan, wa na nato. Aw ang kanang way kamatayon, nanatay kamatayon. Ang kalipay, nawa na sa kinanamatay daghang kahadlok o kasuko. Yang anong nahitabo man kay ang lapok nagpakaginoo. Mao na ang makahugaw nato. Kana bang magpakaginoo na ta? Mao na kini si Saint Benedict o si Saint Scholastica, labi na gid si Saint Scholastica. Batan-on pa lang iya nang gi-surrender ang iyang gi-offer niya, iyang commitment ngadto sa Ginoo ang iyang kaugalingon. Ug mao nay makapanindot nato. Kana bang ang atong kaugalingon atong iuli ngadto sa Ginoo? Gitawag na siya self-offering. May kay mga choir na mo kanta. Lord, here I am. Ana. Ug unsa pa namo sa? I offer na. Kana, I offer my life to you. Pero wa Dios buhat. May lang mo kanta. Apil na ning ang gawali. Dupa-dupa. Kani nga mong dupa-dupa. Kami pag-order na mo, kami mga pare. Ngingig kay mig-offering ngayon. Hapa gumihan ng simento. Kanang katedral ba? Wa gihapin. Ambot, mapan ba ka to? Basta hapa gimihan na. Hapa ba ka na bang? Kung saan nang hapa? Surrender lagi. Kana kita mo surrender ka ng bukuro ng mga kawatan, mga tulisan. Hapa ay na to. Na baklit ka mo, pusasan, tumban pagliog usahay. Hapa, basta mo hapa, naging ka-surrender, naging gana. Inigbango na mo. Asa pa. Inigbango na, mura na may Ginoo. Dire na tanang ulikta. Supak-supak ko na, kisa may pare din Paksupak ko niya. Sira ko ng inyong kapilya noon, pantay mo niya. Mga organisasyon, supak-supak, i-dissolve mo. Mura na may Ginoo usahay. Ano ba? No? Di naging maminaw. Sa Kristan, maingon na. Padiyal, murag sayo pa na imong gibuhat nga. Ikaw dong usba na imong babaham. Bisag li minister pa mo badlong na singhagan day namo. Nanawa na tong among hapa. Katong hapa ba? Pero kaning kuan, kanis mahal nga birhen, surrender gyud. Matuman ang imong pagbuot. Ana, nya si Saint Scholastica, surrender gyud. Saint Benedict, surrender. Ang sa resulta, 14 nindutas ilang gibilin sa kalibutan. Nangamatay man tuod sila, pero pagka nindot silang gibilin, mga communities of religious people nga nagpadayon hangtod karon gikan pa niadtong 5th century. Imagine 2,000 minus 500. Pila na katuig nga ni-sustain ang ilang communities? Pila? 1,500 years. Sige lang yapon. Ay, sige lang yapon. Kanindot no? Kamo, ang inyong communities nga gitukod, kanang inyong pamilya, makasustain ka nas kasantos. Basig ang atong gipasa-pasa ang kayawanon na kanaya. Igtanaw nimo isa kanang anong pamkay na siya, ay liwat mo natong lulo ana, mangilugay sa tugyuta ang lulo ana, perti tong nilog yuta. Liwat kayo ta sinultihan. Mao gipasa-pasa na to. Ingani sa himabayan lagi kanas tanan. Unsa man sa amahan anak nga himabayan sa kayto, pinagod ka bukat toy anak. Sa mao ba sa liwat ka. Junior king now. Hindi pasa-pasa ang mga hugaw. Pero limpyado kayo, limpyada kayo. Pero ang kahugaw, manigawas, gikan niya, maoywa, mabantay. So karon sumala sa kinabuhi ni Kristo, sa mahal nga birhen ug sa mga santos, labi ng Saint Scholastica, mahimo ra gid ay nga atong pugnan ug atong limpyuhan ang kasing-kasing. Ayaw himo ang rason, tao ra ko. Ayaw limpyo higid ang kasing-kasing. Nya kay malipay man ang Ginoo inig limpyo nato sa atong kasing-kasing, ubanan pud niya siyang grasya. Muna wa gisala nga dili pwedeng hunongon. Kay nganuman tumong sa na ni Kristo, mangandoy sa na ni Kristo. Munang daghan kay mga tao makasasala na himong mga santos. Nganuman
nibalik sila sa paglimpyo sa sulod, dili sa paglikay nga ang hugaw musulod, kung dili ang paglikay nga ang hugaw mugawas. Ano na siya? Nindog na ta mga hugaw.